pagkinabuhi subay sa balaod. Unya miingon ang Ginoo kang Moises, mao kini ang igmong isulti sa mga anak sa Israel. Nakita ninyo nga ako nakigsulti kaninyo gikan sa langit. Dili kamo maghimo og bisan unsang butang nga iparis. Kanako mga Diyos nga bulawan o asalapi, ayaw kayod kamo paghimo alang sa inyong kaugalingon. Pagkahuman sa pagpamulong sa 10 ka kasuguan, ang mga tawo nagayo kang Moses nga siya mahimong tigpakipagbahin tali sa Elohim og kanila. Gikan niadtong panahona gihatag sa Elohim kang Moses ang mga balaod og gisangyaw kini ni Moses ngadto sa katawhan. Kini nga mga balaod nga gitawag og kasabutan nga balaod, Covenant Code, gituyo aron igiya ang kinabuhi sa katawhan sa Israel og sa atong panahon usab nga may angay nga pang-angkla sa atong kahimtang karon. Sayano nga pagkasulti, kini mao ang praktikal nga aplikasyon sa 10 ka kasuguan sa mga piho nga kahimtang sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Unsaon pagkinabuhi subay sa balaod, unsaon pagdumala sa pagpanglupig, unsaon pagpuyo sa katilingban, unsaon pag-angkon sa kadaog. Ang balaod sa panimalos, ganti og silot. Unsaon pagkanibuhi subay sa balaod, unsaon pagdumala sa pagpanglupig. Ang bisan kinsa nga modakop sa tawo og makapatay niya pinaagi sa kusog nga hampak patyon usab siya. Ang kasabutan nga balaod nagsugod sa pagpangdumala sa 3 ka importante nga aspeto sa katilingban sa mga Hebreanon. Pagpangulipon, ang mga lalaki buhian pagkahuman sa 7 ka tuig. Ang mga babayi kung wala maminyo buhian usab. Ang lalaki mahimong magpabilin nga ulipon kung buot niya. Silot sa kamatayon, alang sa tinuyo nga mamumuno. Nakapasakit sa ginikanan, alang sa mamangtas, mga kadaot o samad, obligasyon sa pagbayad pinansyal. Kung adunay pag-abort ang hukom og ang babayi upan sa iyang bana may magtakda sa silot. Kining tanang mga balaod magtumong sa pagpugong sa abuso o kabangis tali sa mga tawo. Paunsa pagkinabuhi sa katiungban ang usa. Wala kontento ang Elohim nga magbilin lamang nato og basic nga mga balaod og pasagdan nga kita na ra ang mag-aplikar niini sumala sa atong tan-aw. Naghatag siya og tin-aw nga mga ehemplo aron husto nato kini magamit. Mga pananglitan, panagsangka sa hayop, batok sa hayop, pagpahulam og pag-abang sexual nga relasyon sa wala pa ang kaminyoon, ag pag-abang ug uban pa. Espesyal nga pagtagad ang pagpanalipod sa mga luya og mga gilutos apan dili pinaagi sa paghatag kanila og sobra nga pabor nga makalapas sa hustisya. Ang hustisya dili dapat balihon aron ipabor o ipahamtang sa usa batok sa uban. Ingon mga kasabutan tali sa Elohim og sa iyang katawhan, kini nga mga balaod naglakip usab sa paagi sa atong pagkikrelasyon sa kaniya gawas sa mga adlaw nga igpahulay. Anaa usab ang obligasyon sa pagsaulog sa mga pista nga nagpahinumdom sa atong kaluwasan gikan sa sala panalipod sa Elohim ug mahimayaong kaugmayon nga nagahulat kanato. Paunsa pag-angkon sa kadaugan, tan-awa ako magpadala og usa ka manulonda sa imong atubangan aron mangabantay kanimo sa dalan og magdala kanimo ngadto sa dapit nga akong giandam. Ngano nga wala tayong gihatag sa Elohim kang Abraham ang yuta sa mga Kanaanhanon tungod kay ang pagkadautan sa mga Amorehanon wala pa mahuman. Pagkahuman sa 4 ka gatos ka tuig nga grasya, wala gyapon mag-usab ang mga Kanaanhanon panahon na aron itugyan ang yutang ngadto sa Israel sa malinawon nga paagi. Kung ang Elohim nakagagawas kanila gikan sa Egipto nga walay gubat, nakapabahin sa dagat ngadto sa 2 ka bahin, milagrosong nagpakao kanila og naggiya pinaagi sa iyang manulonda. Dili ba siya usab makahimo sa paghatag kanila
sa Kanaan nga wala magpakig-away. Gisugod sa Elohim ang Israel nga buhaton. Pagtalinghugan ang iyang tingog aron ang Elohim mahimong kaaway sa ilang mga kaaway. Halagaron lamang ang Elohim aron kuhaon niya ang tanang balatyan. Ayaw pakiusa sa kasabutan sa mga Kanaanhanon aron dili ka musimba sa ilang mga Diyos. Unsa ang buhaton sa Elohim alang sa Israel? Ipadala ang iyang manulonda aron magbantay og magdala kanila. Ang manulonda mag-una kanila padulong sa Kanaan. Magpadala siyang kahadlok ngadto sa mga lumulupyo. Magpadala siyang patyokan aron kapahawa sila. Hinay-hinay nga ipapahawa ang mga lumulupyo. Itugya ang yuta ngadto sa Israel hangtod sila usakop gikan sa Mediteraneo hangtod sa Euphrates. Sulod sa mga katwigan ang balaod sa Elohim na preserbar isip labi nga taas nga sukdanan sa moralidad bisan unsa pa ang mga imbensyon sa siyensa o mga handurawan sa mapagmungahong hunahuna wala makaplag og bisan usa ka sugod nga importante nga wala masakop sa niini nga balaod. Ang balaod sa Elohim mao ang kasiguruhan sa kinabuhi, kaptangan, kalinaw ug kalipay. Gihatag kini aron masiguro ang atong kaayuhan karon ug hangtod sa eternidad. Unsaon masabtan ang balaod? Ang balaod sa panimalos, mata baylo sa mata, ngipon baylo sa ngipon, kamot baylo sa kamot, tiil baylo sa tiil. Sa dihang si Yeshua naghatag sa sermon sa bukid, giingon nga iyang gitangtang ang balaod sa panimalos. Apang tinuod bagayod. Ang pulong nga nadungog ninyo nga giingon, apan ka ako magaingon kaninyo, wala magpasabot nga iyang giwagtang ang balaod. Gigamit usab ni Yeshua kini nga pamaagi sa dili ka magpatay ug dili ka mangalunya ug wala gayud siya magtuyo sa pagtangtang niini. Sa tinuod si Yeshua kanunay nagpaligon ug naghatag sa tinuod nga kahulugan sa balaod. Dili gayud katuyuan sa balaod sa panimalos nga ang usa ka tawo kinahanglan nga mawalan ang mga tao kamot tungod kay nakadawat siya sa uban. Kini nga balaod gihimo aron pugnan nga ang personal nga panimalos tapuson ang dugay nga panagbanggi o likayan ang pagpahimakak nga walay hustong pagsusi. Kadaot kinahanglan mga masusi sa mga hukom ug dayon ipahamtang ang angay nga bayad nga pinansyal. Kini nga pamaagi aron dili na ang mga tawo mismo ang mokuha sa hustisya. Sa ilang kaugalingong kamot kinahanglan ang hustisya ipatuman apan supay sa balaod sa Elohim. Gantog silot. Apan kun kini wala buhata sa tinuyo ug tugutan kini sa Elohim nga mahitabo kinahanglan siya modagon ngadto sa dapit nga akong itudlo. Ang pagbati sa panimalos lawom nga nakagamot sa atong kasing-kasing ug kasagaran kini sobra kaysa sayop nga nadawat nato. Kung gibuhat niya kini kanako mas labaw pa akong buhaton kanya. Apang si Yeshua nag-awhag kanato nga buhaton ang supak sa atong tingguha, bayaran ang dautan pinagi sa maayo, apan asaman ang hustisya kinsaman ang mobayad sa nakapasakit. Wala giingon sa Elohim nga ang nakadaot dili silutan ni nga walay balos sa kadautan, apan sa tinaw giingon niya nga siya mismo ang magpanimalos. Bisan pa nga gitugutan ang personal nga panimalos sa kasabutan nga balaod, kini gipugnan pinaagi sa paghimo og judicial system aron malikayan ang abuso. Walay tawo nga makadawat sa papel nga hukom, hurado ug tipatuman sa silot sa samang panahon. Kung adunay silot nga ipahamtang kinahanglan kini buhaton pinaagi sa husto nga proseso sa hustisya ug si Mesaya mao ang labing ataas og katapusang hukom. Ingon nga magbubuhat sa tanan ang Elohim mao ang gobernador sa tanan ug siya may katungdanan sa pagpahigayon sa iyang balaod sa tibuok universo. Kung magkinahanglan siya og mas gamay pa kaysa pagtuman sa iyang balaod gikan sa mga binuhat, kini mao ang pagbiyas kanila ngadto sa kadaot. Kung mapakyas siya sa pagsilot sa paglapas sa iyang balaod, ang resulta mao ang kagubot sa universo. Ang moral nga balaod mao ang babag sa Elohim tali sa tawo ug sa sala busa ang walay kinutuhaban.
ang nga kaalam nagbutang sa atubangan sa mga tawo sa klaro nga kalainan tali sa matarong og sa hayop, tali sa sala og pagkabalaan.